Ayo. Oh. Ito pala ko grande be, dua grande dia. Nah, pila ka buok? Dua lang, dua ka buok. Pila ka buok dia yung grande? Dua lang ka buok. Sige, nagali ko. Salamat. Ay, nahuman na gyud. Sumita sakit akong tiyan. Ay, malibang sa siro ko eh. Ay, samok ayo. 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 Unsa man? Ayo. Ayo sa man sa man. Ha ko ba? Ay tong tanduay Unsa pila ka buok? Sa lang ka buok. Unsa pa? Unsa pa? Ay, sakit akong Wala tiyan. na Ako. ako. Ah, kana ra. Okay, shit. Man. Oh, sakit akong tiyan. Malibang ko. Ay, salamat. Makalibang na dyan ko, ano. Ayo! Ayo, papalit ako! Ayo! Ah! Ayo! Unsa man? Papalit ako kanyang! Ay, oo, unsa man mo? Unsa pa niyang? Ha? Unsa ka? Wala. Nagkuhan ko hugas ng plato. Palit ko. Unsay mo bugas? Palit ako bugas dito. Pila ka bugas? Kinong bugas? Isa lang. Dali ko ni. Hi, guys. Dali ko ba? Unsa pa ni Kulo na ni Kulo? Kanina lang siguro. Ha? Kanina lang siguro. Tarong ba ulit eh? Wala na kanina lang. Oh, sige, sige, Dali sige. punta. Sige, sige na, sige na. Oh, sige na. Ayo! Ayan, boys. Ayo! Ayo! Unsa man, Nicole? Unsa man? Kanyang ako nalimutan. Ha? Palitan ay kung tinapa. O magitudan sa balay. Tinapa pila ka buok? Duha. Duha ka tinapa? Oh. Unsa pa? Kana nga, kana. Ha? Kana ra? Kana o, kanira. Ora, Nicole? O, maara ni kanyang. Sige, Nicole. Oh. Wah, di shit. Ano? Mau palit ukuan ni. Di, wah. Shit, mana nih? Ay, juga. Samuk ani matawanan si balik-balik. Ay, makalibang na juga. Ayo. Asa yung tao dire dire balik sigarilyo. Ayo. Ayo. Saman. Balik kong sigarilyo. Sana yung Sadali lang. Ay, Ayo. Saman. Ano tao dire oy. Ayo. Unsa man say pa ito nimo? Balik kong sigarilyo. Mukha ning bata ani wa man ka nagkuan. Oy, unsa na sigarilyo wa man. Dali ba kay sakit na kayo ba? May tigren. Ito'y sakit. Sa mukha nimo oy dugayo po. Sakit na dayon. Dugayo oy ko na ko abi pagdali be. Pagdali. Tinuo ko. Ay, mga timing isip ko. Ayo! Ayo! Saman! Balik ko! Sa pagdali mo? Lang kindi! Shit! Pila! Isa! Tayo mo sa kambuangan mo, bata amron ha? Uy, sig ayo! Unsa man? Uy, sa mukha ni sig ayo mga bata ka. Uy, Kanya, suyop yan. unsa? Kanya, salam Kaya yung kwarta be? salam. Shit, piso lang yung kwarta. Uy, ayo kumang kadiri. Uy! Hindi na kay piso yung kwarta. Uy, lain! Salamat ya. Kami na sila. Kami be. Gusto mga bata, pamalit mo din ha? Shit mo, taho maglibang ba? Sige po mo. Ayaw mo, animal, hindi bataan eh. Shit. Hoy, ginuo ko. Mamatay ko aning mga tawhanan ni. Balik-balik. Oh, di ko makalibang aning. Ako nga problema ani ba? Ayo! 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 Unsa naman pod? Alin na sindan? Unsa man? Basta! Sindan! Kaon mo tae? Shit mo, nalibang pa ko. Sa tindahan! Buang mo ah. Shit mo, wataan mo. Oh, Yo! unsa man pod? Kamu ba? Utang na si mama. Bugas, bugas. Unsa? Utang ba magbugas? Shit, paano na nila ko din ang utang maligbugas mama. Kaon mo nalibang ko? Ano tae? Turbo kayo mo ha? Anong utang man daw? Ikaw makautang. Isturbo mo, nalibang ko. Saan mo ka ng mga bataan eh? Nawa ako ang mga kalibangon ay mga leksi ni mga bullshit ni. Ayo! Alexi, Ayo! Ayo! unsa man? Unsa man? Ba't man yan? Unsa man, Mads? Nagyayaw man daw ka nga. Gusto ko marang utang si mga bugas. Kapano biya ka nung? Mabayad, biya ko sa imo ha. Kisay mo nagyoyo ko. Ano ko ng anak? Asa mga anak ni mo? Naro! Hoy, kisay nagyoyo day ko. Oo. Yayaw ka. Anangan, Mads. Di ko magyoyo, Mads. Kalibang mo na kay ko, Mads. Sige, ayaw gahapon sila sa ako ah. Dili, pwede ka namang tarong. Mats, di ka bagapis mo mga katagi. Bisit pa niyo akong anak. Nga nga, masukot na naman nung ka na. Ikaw may mangutang, ikaw may masukot.
Di ako magpapili sa imo ha. Balik ka mapalit. Di ayaw, sa mukha mong tayo. Gusto mong kaong tayo. Ikaw kaon tayo, kung ganahan ka. Ay, nagpangasaka sa mong mga anak. Gusto ko na gayon. Alam nga, di ko masukuno nga. Lisod pag di ko masuko nga. Magyaw-yaw magkag... Lisod na po rin yung mga utang karoon na. Mapay magyaw-yaw, mapay masukok, mapay mangutang. Kung nga baga pa rin yung naong, no? Bagag na, mabayad biya ko no. May lang kung nakoy utang nga ako gibayaran sa imo ha. Kapalo biya ka no, dili ko magpautang kung di ka mo kabayad sa utang nimo. Magkabayad naman ko, di mo utang na pagpunta ko. Di mo ka magpautang yung nagyaw-yaw man ka. Yung pilang po daw ka kilo yung utang na po. Isasaka Ay na na po. lang, husband niya. Salamat na lang. Tara na mo ay. Una na, dali oh. Ayaw na. Ayaw na. Muli kami. O di, daily. Diyos ko. Bahala ka diyan. Mapay mag-adjust. Mga bagag naong.